Ang Sugbo god, ha? Bantay ka ang Sugbo, tibok lalawigan ha? 26 billion. 26 billion ang flood control project tanan. Ang nakuha sa QM day, pila tanan day. Pirmiro, ingo man tog 7 billion ang report. Apan matod pa ni abot o mga 10 billion. Ato ni nga tagag pagtagad mahigala sa atong pamanuban karon. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Pati nakuha sa kwarta. Nya ngano man masulbad ang baha. Dinhi sa ato mga sukid tigpaminaw. Dunay kakulian gyud ay mga sukid tigpaminaw. Dunay kakulian.